Ang gisaad ni Kristo nga kalinaw mga igsuon, kalinaw nga dili sama sa ihatag niining kalibutana. Tungod kay ang kalinaw nga ihatag ni Kristo gibase sa gugma sa Dios natong mga tao. Ang ato ganing kalinaw gibase lang sa atong gugma sa kalinaw nga tawhanon, iya na sa kalibutan. Nanglitan, kung ikaw sigihan gani og away, unsa may imong buhaton? Di naman ka malinawon, sigihan kag away, unsa imong buhaton? Mobiya ka ng palaaway, mulikay ka, nya magpuyo kang ikarang usa, haron malinawon. Muna, daghan kay na, mga bana, sigihag away sa asawa, muadto na puyo sa silingan nga dili palaaway. Ang mga asawa sa sigihag away sa bana, buwagan, mubalik ngadto sa ginikanan, may dito kay pinangga siya. Daghang itag broken families niya, moingon dayon, naka-move on ako pa din. Wajog ko'y kalinaw samtang diha pa ko ato akong kaminyoon. Karon nga na-divorce nami, karon nga naka-separate nami, malinaw nako. Sawa na? Sakto na? Di mamumutubag. Dili na? Diha sa imong gitrabahuan, sigihan kag away, sigihan kag libak, undang ngitag laing trabaho kay maimpirno ko aning akong opisina. Diha sa organisasyon sa simbahan, ni ara ba sa daghan din ni mga libakira, daghan sa kay dinhing kusog ay manaway, bisan diha gani anang naas babaw, na diha mga hinawayon kay na sila. Labi nagdi ka kamao makaigos tuno, pasiplatan naong ay way papil-apil practice ay kantag yung maida. Nya maigo ka unsa may resulta? Undang kay haron ko magmalinawon. Ang pari sad minus na kay kolekta dinhi, libakon pag maayo. Balhin sa laing parokya, kansi ko diha. Wa ko'y kalinaw. No. Mo na itong kalinaw ang paglikay sa kagubot. Pero ang kang Kristo lahi gugma man. Unsa may iya? Higugmaa ang kagubot, antusa ang kagubot, pasana ang imong cross. Ayaw ipapasan sa lain ang imong cross, pasana ang imong cross. Pasabot maningkamot di ay ang taong mahigugmaon nga Diyos nun nga paghigugma nga ang iyang isig katao dili mabugatan tungod niya. Nya kanusa man ang mabugatan kung magunay na taog linibakay, iniglibak niya nimo, libakon sad nimo, inig pamalikas niya nimo, balikason sad nimo. Mo nay gitawag an eye for an eye, a tooth for a tooth. Di na mao'y makahatag og kalinaw. Unsa man? Matod pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na siya. Mao na'y malinawon. So ayo, kanang palaaway, sige higugma. Awa, di ba? Matamparusan gid kana. Ni nigtamparos nimo, nihigugma man kaniya, malinawon kang mudawat sa mga lagom sa imong naong. Motuo mo dili. Kinsay mo to, tasang kamot. At least na itulo kabuk nito, kamong uban wa gid mo ikalinaw. Mao lagi ni ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Maglibog ka, ngano gutaong malinawon pa din lagi tamparos ka, iniguli sa imong bana, sikad-sikara na sa kadiha, unya wa pagi kwarta, unya sige pa ditong bisyo, malinawon ka ana. Testing lang. Anong ako may imong lalison nga di am nas pulong nas Ginoo? Mao na sa unang pagbasa, ilag yung gisuwayan. Nagubot naman to. Isa man, ipatuli ng mga pagano o dili. Ang mga leaders, ang mga apostoles, niingon kami nga mga apostoles, naghatag kaninyo niining kamanduan. Ayaw na mo pagpatuli pareha sa amo diring mga Hudiyo. Kay cultural man nga practice. Ang inyo rang buhaton diha, likay lang ang sala. Labi na gid na ang sala
sa pagpakighilawas, adultery. Likay lang na. Haron kumon tantanan. Kanindot, no? Ang ilang gihuna-huna sa mga apostoles nga dili nato sila papasanon og bugat nga palasonon. Maunay na higugma. Andam muhatag og kalipay sa iyang isig katao. Bahala nagsiya mismo nagantos. Sige, lingi ana imong tupad be. Lingi aba, yung tupad na lingi. Hastas paglingi di mo mosugot. Lingi lang. Ana, kita na kasi imong tupad no. Kita na ka. Na, sige, sultihin na siya. Ingna dili tika paantoson. Sige. Sige na. Oh, wa mo lingi ang uban. Sa tupa imo gid nang paantoson imong tupad. O nay kuwang nato, kuwang tas paglingi ay sa usag-usa. Mao na perti natong gihatag nga mga pag-antos atong isig katao. Ang karsada nga dako parkingan. Haron lang gyud imo na dihang karsada, nagantos lang imong silingan tungod ana. Ang agianang dako pagamyan kay imong yuta, koralon gyud, igo gyud imong utlanan hangtod magtakilid na lang silang muagi anang dana. Bahala na mo diha. Di ka kamaong mulingi-lingi na nga unsa na ng imong silingan diha. Imo na nang gipaantos og maayo. Hasta gani ng imong sandayong sa imong kaningkuan, imong sin. Tuan imo gitumong sa imong silingan. Adto na mo bugwak dito. Wa ka magunahon na ana. Hasta ng imong mga hinugas dito sa imong lababo, ari na mubaha sa ilang agianan, dangog na kay nang ilang giagian diha, mga dagma na sila, anha pa diha mo aginod ng mga mumuho kana mga os kiampi, mga os sa kuan kay imong mga hinugas dito. Nya magsigitaw sila ing kabaho ba ni uy sa kahugaw ba ni wa sa sila batasan uy agianan man ni dinhi anong anhi man ni ibutang ilang tubig dinhi. Ana mingon sa kato bahala mo diha ayuhan na inyong daan diha inyo nang agianan. Basta sigurong ako dire buangon ka. Nya nakay kalinaw ana. Wa, yang imong silingan na ikalinaw. Wa. May lingi ako sabi imong kuan be. Imong tupad. Sige, lingi. Pagkaton-katon og lingi oy, di na mamukha mo mulingi god. Sige, lingi. Ana lingi. Sige, karon pangutan na siya ing na nagantos ka nako. Ina nagantos ka nako. Nya moingon din imong tupad, dugay na, dugay. O di, sugod ayon ka. Sige, sugod ka ron. Di natin ka paantoson. Ana, maghigugma ay. Salamat sa namalit og slat. Nga naman, naagitay gamay nga kalinaw. Oh, ito? To ganing halin gahapon. Ako naman yung gikwinta ang kada adlaw ba. Kay may nakaibaw mo tagpilay halin na to kada adlaw. Gahapon, ang atong halin niabot na og 109 slots. Dakay. 109. So, ang total na nato rong halin sa DOPS, 5,109 slots. O, di ba? Kanindot na. Naapay 48,891 ka slots available. Say ko no. Suway ko no og lingi-lingi ang imong sudlanan sa imong kwarta. Basig na pa kadihay tag 1,000 ana. Na kay mga tulo ka 1,000 o imong palitan imong kaugalingon, palitan animo imong manghod or imo barong kuan imo bang anak, ana labi na ng mga tapulan kayo imong palitan og slots kay ang moepekto diha niya divine unity, prosperity and satisfaction. Pagkanindot ana no? Palitan ba? Naman ganingon ako atong usang adlaw siya pader ako ginang gituman, ako yung gipalitan hasta pangkabit sa kong bana pader. Akong gipalitan kay makita-kita man sa sila. Nako ngano man na siya aron do na mi divine unity. Nindot no? Nako kana malangit jud ka ana. Klaro kay sa imong naong nga langit no naka. Smiling man kay siyag naong pero kanang way palit-palit og sna kanang slot. Kuang kay nag mga naong. Nya karong hoy Bernes og Sabado, karong Bernes atong tapuson atong Flores de Mayo mag Children's Congress ta.
Nya ini kasabado mag Santa Cruzan. Dagko ni nga event. Ang budget nato aning duha ka events 1 million. Kay daghan man tag ipanghatag. School supplies, nya pagkaon, nya mga premyo-premyo, premyo-premyo. Amo na nang gikwenta gabi moabot siya mga 1 million. So, baligya na sa tag special nga slot. Kuan 2,000 ka tag 500 per slot. Nya unsa may title ani? Mary's Inspiring Purity. Mopalit ka ani naa kay inspiration tungod sa purity ni Mama Mary. Inspiring Purity. Ang abbreviation MIP. Nya dili ka mo palit bisag naa kay ikapalit ilisan tanig RIP. Mo rest in peace ka. Bitaw. Di mo to? Sige, testing Karon nakabati. So atong pagpamaligya sugod karon hangtod ra sunod Domingo, special slot ra man siya. Hopefully ato ning makuan, ato ning ma-raise, no? MIP, Mary's Inspiring Purity, para niini karong buwan ni Mama Mary ang month of May, para sa pag-enrich sa faith sa atong kabatanunan. Kay mga batanon may atong gikuha, mga bata ug batanon may atong gitirahan karon og hatag og catechesis nya maghimo tag event aron madasig sila nga mahimo gitang simbahan. Panagana ni sa future nganuman kung ang mga batanon karon dili masuod sa simbahan, dili matagaan natong activities nga nindot nga pangsimbahan, adto na mag-activity sa gawas sa simbahan. Mao na inig pista sa kapilya, disco gyud kay mao man na diha sa gawas. Ang activity sa pista sa kapilya mag-disco, unya magtinukhangay ang mga batanon. Anha diha mahitabo ang adultery, ang pakighilawas nga wa na maigos timing. Nga himuon unta na human sa kasal, himuon anoon human sa disco. Ilang tagilara ana. Magdisco dito, perting magbuag mga short, nya kuyo ganang uyab, siging ana-ana nya inom og beer, suyo pagamay, nya siging ana iniguli. Bisag ako hindi ko kakuan. Kumpiyansa. Tagtudluan na to silang activity nya, mugasto mangitag na activity. Mao na mas may pang mugasto ta para mutubo ang pagtuo kaysa mugasto ta aron mahimo na hinuuntang mga demonyo. Di ba? Tanawa karon tungod kay wa gyud kay matudloi ang kadaghanan, inig pista, hala, tari gyud, sugal gyud, inom kay mao man ang kalibutanon nga kalipay. Nya unsa may resulta? Hasi diri, sinukmagay dito, dinunggabay diri, utang diri left and right. Ang mga kita dito sa construction o sa iyang sweldo, halalabay nga to sa roydahan sa manok kay napildi pag humagsultada. Mga bagunay pista para santos. Ano man, kay wa mo tubo ang pagtuo. Muna, palit gid mo aning MIP, haron dili mo ma-RIP. Mamatay ang imong kalipay, mamatay ang imong kalinaw, mamatay ang imong kabalaan. Basta dili ta mo paduol ni Mama Mary. Amo na ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo. Nya unsa may sunod mahitabo? Masud kuno ta atong bag-ong syudad, matud pa sa ikaduhang pagbasa, naggilak-gilak sa kanindot, wa na kuno didtoy bayranan nga suga, wa na say bayranan nga pagkaon, kay ang pagkaon porting daghana, ang suga porting hayaga, wa na didtoy bayronon, libre ang tanan. Ang sa may pasabot ana, total satisfaction. Una, ang kalinaw sa Ginoo. Man mo kan. Ikatulong lingi. Lingi. Ako lagi mong practice og lingi-lingi.
gilingi ay mong tupad, ingnan, naa ka ng kalinawa, ingnan, naa ka na. Umutan na. Kanibitang pagtanaw sa imong silingan, nindot kay ning ibutang sa dinis atong simbahan, sama ning atong paghimo karon sa mga proyekto dinhi, gitan-aw man nato ang gasunod. Ang gasunod ba atong tan-awon nga dili maproblema. Dili kay ako ni kanon kay total bahala silang gasunod. Kanabitang musiar ko usahay labi na mga nindot nga mga kompanya na ibutang diha, do not leave your mess. Ananay mga rules ba para nas gasunod. Napamagani uban mo ingon gyud huna-hunaa nga si Kristo mo'y mosunod og gamit. Di ba? Makaako ka din mo limpyuhan. Si Kristo ra bay mosunod og gamit. Ma-apply ni kayo. Dito sa inyong balay, ma-apply po na. Bisan sa panggobyerno, ma-apply na siya sa atong government. Kana bang maghuna-huna ka sa gasunod? Di ka maghuna-huna sa imo lang termino ang gasunod. Nabit ako'y nabasahan ron sa Facebook. Ako lang sa nidaig masad ko ani. Ay nang iyang gibuhat. Si President Duterte nibayad og 300 billion in advance ngadto sa Central Bank sa atong pipila ka mga mature nga loan, local loans ngadto sa Central Bank of the Philippines. June 11 pamantingay ito ang due date, pero iyang gibayaran na karon, gisettle na, pinaagi sa atong sa budget siguro na gikan, budget and management. Nganong gibuhat man nga gi-advance magbayad nga June 11 pamanunta, aron mahatagan kuno niya og higayon nga ang sunod nga administrasyon makabudget na sa ilang buhaton, labi na pag-atubang nining nagpadayon pang gubat batok sa COVID-19 o sa uban pang mga krisis. Kay adto pa siya mobayad ika-11, nya karon nag-andam na ang new administration sa transition, di nila ma-appeal o consider nga naa di ay mahimong available fund nga 300 billion nga pwede nila gamiton. Nindot no? Nindot sa nabuhaton sa mga pare, inig ka nang inilisay na mong parokya nga kanaganing ibilin ko ni sa sunod nga pare, kaysa ka na bang istorya-istorya, man hinong ko kasuway, naka-observe lang ko, nga magyaw-yaw ang sunod nga pare, iba sa, hasta iniduro, gida? Iniduro ko no ba? Pagtanaw niya dito CR siyang kwarto, wag na malagi iniduro, isa, gidas pare, siya, nganong gidaman, isa, haom ko no kay siyang sampot. Sorry ha, kani nahitabo man gid ni siya, pero dili ni pagpakauaw namong mga pare. Pagsulti lang is kamatuoran nga pwede kitang mulantaw sa sunod, sa gasunod. Unya bisan pag ni ata simbahan og di ta ka maong mulantaw sa gasunod, mahimog yung bati. Na ako'y seminaryo sa una nga naadtuan dito sa eskwelahan ako sa UST, University of Santo Tomas. Ako lang gining handomon kay mura gini siya nakog amahan, may he rest in peace. Kadto si anhing Father Frederick Fermin, among rector dito sa UST, Central Seminary. Nahimo sa na siyang rector sa University of Santo Tomas. Usa na siya ka Dutch ang iyang nationality. Nya pag-adto kuno niya sa seminaryo, pag kahimo na niyang rektor, nangayo siya og naabay kwarta ang seminaryo. Ang gihatag ra gyud kuno ngadto niya 500 pesos. Mora gyud kuno toy sobra sa kwarta sa seminaryo. Ay lang sang gidawat unya daghan kuno-kunong ayuhonon. Doon na pag yung kuno'y bayranan sa kada mga suga, nga wap, agyo'y kwarta. Ang sawa man tong 500 pesos. Nakita ni niya nga kaluoy sa seminaryo, kaluoy sa bagong rektor nga masunod. Mautong naningkamot siya, naghimo siya foundation, naghimo siya og mga pamaagi, aron makatigom og kwarta. Pag eskwela na ko dito, kuha na siya ato, padong na siya mo ending, unom na siya katuig sa seminaryo. Walor man to katuig iyang term dito. Nya, kanini ang kuan kanang
Ang kwarta na sa seminaryo, pagbiya na niya, isip rektor sa foundation, nagbilin siya mga 12 million, o niya sa seminary fund na ay mga 6 million. Moto iyang gibilin, isip para sa sunod nga administrasyon. Nindota, no? Kamo, napakamuro ibilin diri simbahan. Kadang inyong kolekta mo na ibilin, inadako-dakoon ko nighog, kay nga naman, para ni sa gastuhonon sa sunod nga mga adlaw din simbahan. Nya, mopalit sa mong slot para ni itukod sa kumbinto para sa sunod pang mga katuigan, sa daghan pang katuigan nga muanhi dinhi dili maglisod ang administrasyon dinhi sa atong parokya. Kanindot no? Magilak-gilak din na inyong naong inigulis inyo. Mura mo bagong syudad. Nga igabot sa inyo na tong hunongon ang inyong pagparking-parking dihaan ng mga daan. Awa na. Gilak-gilak na mong maayo. Malagi mong nangaaw. Isip panapos sa pagtudlo ni Kristo nga siya maoy punuan, o niya kitay mga sanga, niya magpabilin tadiha kaniya kon atong tumanon ang iyang mga pulong, labi na gyud ang paghigugma sa atong isigkataw sama sa paghigugma niya nato. Ang katapusan niyang gisulti mao nga dumtan mo sa kalibutan. Dumtan ta sa kalibutan. Sakit paminaw, no? Kana bitang magsigi kag higugma, niya ang isukli nganha nimo sa imong gihigugma mao ang pagdumot, ang paglutos, ang pagbudhi, ang kalagot, kanang hukman ka in a negative way. Kana bang i-misunderstood ang imong expression of love ngadto nila. Ganahan mo ana? Adili. Mao na usahay kita magmahay, mag-self-pity. Sa may nabuhat nako, nagtinarong man tako, wa man takoy gibuhat nga dautan, gasigi man takog tabang niya, gasigi man takog pasaylo, nagsigi kog sabot anang iyang bisyo kanang iyang kabuang, hasta nang iyang pagsigig libak ako nang gidawat, nyag naa say panginahanglan ako lang gyapong tabangan, nganong sige man lang gyapon siya ani, gipulan ako. Mana ang usahay no? No na siya. Kaning mga anaka giatiman kunig maayo, purti lang yapong tapulana, di gyud kasabot sa akong isulti. Unsa pa may kuwang akong buhaton, mga nana man ta. Nya, saman. Karon nakasabot na mo. Nganong mahitabo ni siya kay matod pa ni Kristo, wa man gud sila makaila sa nagpadala kanako, ug wa sad sila mudawat kanako. Busa kamo nga akong gisugo, di sad mo nila dawaton. Unya kay ako ilamang kong gilutos, ako ilamang kong gipatay, akamo sad dili pwede nga mulabaw mo sa inyong agalon or inyong magtutudlo. Wa jud kunoy tinun-an nga mulabaw sa magtutudlo. Di ba? Ang magtutudlo gilabaw, unya kay ang atong Ginoo si Kristo gi misunderstood, gitagaag false judgment, gisaway, gikiha, gibudhian, gilutos o gilansang sa cross. Kita sang mosunod ani, sa may mahitabo na to, maliwat gid tang Kristo. Lisod kaayo nga kita gasigi tag angkon nga gasunod tang Kristo pero di ta moliwat niya. Kinsa dinhi ang ganahang maliwat ni Kristo, kanang maparihan ni Kristo ba? Ta sa kamot. Anong ana man? Ana ba taas ba? Ana asos maayo kay sobra katunga. Kamong uban nga wa mo pataas, asa man mo gustong maliwat sa demonyo? Adto mo sa mga manlulutos, adto mo anang magsigig kontra, magsigig pangaway. Mo na ganahan ninyo, kanang mahimo mong pikon kaayo, nga kundi lang matuman imong gusto, masuko na kag maayo. Ganahan mo ana?
Kanang ang mga taong nagbuhat og maayo, nagtug-an sa tinuod, imong kalagutan kay naigo kas pagtug-an niya sa tinuod. Labi nagmoingon siya kani mga bakakon na masuko ta kay naigo. Bakakon kamong mga daw og yuta, kamong mga igihan kay nang inyong mga balay, nang kusog kayong mangigi anang mga tanom. Ana, masuko ka na. Masuko ka sa magsulti ana, aliwat kas demonyo. Kanang makigbuwag anang mga gipakaslan nga asawa, gipakaslan nga bana, tungod lang kay wa na magkasinabot, makigbuwag kana, liwat mo sa demonyo, nya masuko ka na, nga tinuod man na. Kanang magsigig puyo-puyo, nga way mga kasal, ana, liwat mo sa demonyo, kay sala na. Kanang pagsigig commit anang fornication, adultery, pangabit, ana, sala na, maigo ka na, sakit ba yan, no? Di mo sakitan? Sakit labi ako mo igon ana, sakit kayo. Sakit man gani nang nganlan kag batignaw, nga digid ikay gahimo ana. Sakitan man kay tana usahay. Ilingi ako nang naimong tupad. Ingna ganahan ka ni akong naong. Ingna. Nawa di ba ulo-uluhan ka na. Oh nindot nindot pero inig talikod na pati ni muknaong na. O niya masuko tana nga di man kitay gahimo sa atong naong, labaw na gyud ug ang atong binuhatan nga ato yung gibuhat sawayon pagita. Mao na matud pa ni Kristo, kung ang tanan atong gibuhat mao ang pagpaningkamot sa pagtuman sa iyang mga sugo, unya human dayon kontrahuntas kalibutan paglipay ngano man nahimo na karong tinun-an ni Hesus, liwat na ka ni Hesus. Ang kinabuhi ni Hesus imo nang gipuy-an. Mao na malipayon kaayo ang mga santos nga gipanglutos, labi na gid ang mga martir nga gipangpatay. Wa gyud santos, wa gyud tawo nga nahimong balaan nga wa moagi anang gitawag og paglutos, persecution. Sawayon, butang-butangan. Kana ba dayong katubitang sa una, adili ko santos ha. Yawan-on man sad ko, pero kana bang pagsunod sa Ginoo ba? Organize me og kuan, grupo dito sa bukid atong mga 1984, ga-organize ko og youth group kay akong hunahon na maglig-on mi sa pag-alagad sa simbahan. Gikasab-an naman noon mi sa akong mga uyuan sa among mga ginikanan kay ilang gitan-aw nga basig mapunta mi ngadto sa pag-apil sa mga NPA. Grupo-grupo kuno mi aron mo apil na sa mga NPA. Awa man koy hunahuna ana mo apil sa NPA. Ako dadon na ko simbahan. Sunod na sang gihunahuna. Sige mo adto dito, usik-usik anang oras. Usik-usik anang oras pag-adto anang simba-simba, anang choir-choir. Ana, gasto pagkwarta. Mo to ilang imong sauna, kanang inyong choir-choir, wa ginay kapuslangan. Kanang inyong simba-simba, may pagnangguna mo dinis uma, naa pa mo'y makita sa kaadlaw. Dito, kamo pa'y symptoms pare. Tinuod man sad, di ka may ana symptoms pare. Ang samnang pare diha, muhatag nagpiso. Muhatag na ninyong piso ang pari diha, igadto ninyo kay piso pa man toy plete sa skin. Wa gyud muhatag. Asab-sab muhatag ang pari, galisod ganis kolekta. Onya, unsa may resulta? Tungod atong gi-misunderstood me, muramig nagkabuwag-buwag kadiyot. Ako niingon jud ko sa akong kaugalingon, bahalag mamiya mong tanan, mupadayon ko aning akong pag-alagad. 1984, kuan pa ko ato, mga 19 years old. Kuan ko kanang Second-year college. Murag grade 12 kana karon. Nako bahala nagmangundang mong tanan, mupadayon ko. Kana Giusiano, mura ra bag unsa? Ana, mura sa kinsa na. Na ana.
Unsa man? Ug mo say mahitabo, duphan niya, ug say mahitabo. Mao na yung mga pulong akong mabati sa una. Ang i-misunderstood yun ba? Karon, di ba porti na nako mudag dupa-dupa. Gidupan yun. Gidupan ako eh. Karon tungod ani akong dupa-dupa, nanindot ng atong simbahan. Tungod ani atong dupa-dupa, ang among lugar dito kahugan sa pangdako, wa man ginaablihi karsada, ambot kag maablihan na ba nagkarsada karon. Dugay-dugay na man sige mig pangandoy. Dako kay ko ditong natampo aron maagian og habal-habal. Sobra na siguro mga 2,000 kasakong simento ako napada dito. Pila na kay amounts kwarta nga gikan sa akong dupa-dupa nga tuan ako dito gi paambit. Di na maihapoy. Haron lang yun maagian og habal-habal na ang mga senior citizen makaadto na intawon sa barangay aron mo kubra sa ilang kuan kay di na madaglakaw dito. 3 ka kilometro niya magtungas, mga tiguang mamatay sayo. Hadlok mo sa kay habal-habal. Ignore man sa mga habal-habal driver. Di ra ba nimo makubra og di ka mo adto dito sa unsaon man ani oy. Di na pwedeng ihatod sa dili kanang sakay lang gid dire. Perti man kuyawa ni dog sa isos piyong-piyong lang diha manang. Piyong-piyong dayon perting law mga tupadong sapa. Piyong unsa naman ni dong? Piyong lang hapit ta mo abot. Nya ikadapsot ba mo an. Uy unsa man ni isos ni kuan lang libaong lang pero hapit na gud tumaligid. Pero tungod tabang-tabang dito nakahimo yun. Unya kung niundang pa ko adtong pagsaway kadtong pagpangsiging moari sa kog simbahan isalikway sad. Sugdan mo ko isalikway apil pag ani mga pari usahay isalikway nako. Kana yun atubangan gyud mga tao ba. Ay pag-apil-apil diha wa kay ibang kaagan ani di ka kamao ani ba yan natubangas daghang mga tao lingkod lang sa taong kusdaplin agas ang lusok sa mga luha nya sige lang sa kong ingon nga okay angayan masad ko niyang kasabaan kay pari ko na siya nya ako diri ordinaryo ra gud ko nya magsige rin kong tan-aw ba nako ako lay mapari nya. Pero moingon sa ko, adi ko magpari, magminyo ko. Sa ko sa una. Pero nga ako, sunod yun ko diya simbahan. Sakit, hasta gani pag-abot na ko din sa atong parokya. Kadaghan ni nga na ko din tambaloslos, hingwarta, no? Ayaw mo diya. Sawayon kita ba? Ako, maghilak ba ako? Nakahilak. Kapilan ako nakahilak kaning atong parokya. Pero moingon jud ko maugid ni Lord ang pagpangalagad. O kung mauna na itong kinaiya, di na ta mahadlok mosunod sa sugo sa Ginoo. Basta ka mauna tang mutan-aw nga ang ako dayon kasakit kana di ay di ko dawaton sa kong isig katao. Kuan day na mao din ang panahon nga naliwat ko ni Kristo. Muna dili ngilad baya nga mga ambisyon tang muliwat ni Kristo. Kaya kung di ta mga ambisyon nga maliwat ni Kristo, maliwat kita sa demonyo. Di ba? Muna, ayaw mo kaigking kung muingon ko kanang tawhana, no? Liwat gina ni Kristo. Wa ko muingon nga siya si Kristo. Liwat ba ang mga buhat? Ug unsa mang buhata ang makapaliwat natong Kristo? Kana yung mudawat tag mga persecutions, pagpanglutos. Kana bang kamaopatan mo higugmas mga taong dili mahigugma nato? Kana mao nay makapaliwat natong Kristo. Kana bang dili ka masuko sa mga taong sigig kasuko nimo. Kanang dili ka mo baos og ngilad nga pulong sa mga taong gasigi og hatag og ngilad nga ko ang mga pulong nganha nimo. No? Nya ang sabay. Liwat mong Kristo o liwat sa demonyo? Kana mo na nindot. Di na mo manglibak. Di na mo musuko. Ang suko sa sagdi lang og di gyud kay ta maliwat ni Kristo og 24/7. Sagdi lang basta ang atong effort makabawi dayon ta ba? Ayay, naliwat man ko sa demonyo. Balik dayon na rin. Ayaw lang sa pagpadayon diha nga ako bitaw na sa panahon na demonyo gyud kay kustanan. Ano bang
dali masuko, saputon, magyaw-yaw, ana. Pero ini kaamgo nako, yay, kauwaw adto Lord, wa na jud ko maliwat nimo. Maningkamot dayon ko unsaon pagbawi. Ana ba? Mo na gitawag og perseverance. Matod pa sa mga champion sa atong spiritual life, mga tao nga mga santos, moingon day na sila, dili iphon sa Ginoo kapilata na dagma, kapilata na pakyas sa pagsunod niya. Ang iyang iphon kapilata mo bangon aron mo padayon pagsunod niya. Mo na nahitabo sa mga santos. Dili sila mga liwat ni Kristo 24/7. Pero liwat sila ni Kristo ang ilang kasing-kasing. Si San Pablo, usa ka ngilad kaayo nga tao. Daghan sa siyang mga kapakyasan. Daghan siyang mga matod pa niya na ay tunok nga gibutang ang yawa nako, nakatulo jud ko nangayo sa Ginoo nga kuhaon ni kay mao ni makapadisturbo nako kay di ko maliwat ni Kristo. Pero unsa may gisulting Kristo? Ay ayaw na lang na kuhaa, Pablo, ang akong grasya anaa kanimo. Pasabot, nakakita ko sa imong kasing-kasing. Nakakita ko sa imong pangandoy na gusto gyud kang maliwat nako, pero huyang lang ka. Naalang kay kahuyangan. Muna kanang atong kahuyangan ay kahadlok ana. Mantan bana ka nya nakahikap gyud ka atong mubog short, kay nahubog-hubog ka, kahuyangan man na. Nya kasab-an ka sa imong asawa, ingna lang yun nga, kasaha man yun ko day, nga nahigugma man yun ko nimos tinuoray, nakuan lang yun ko adto, natintal ko. Nya di man yun kanya sabton, tamparoson pa ka, ludan pa ng imong naong, kay luod kay ka, dawata lang. Ana, ludan maganing naong ni Kristo, nga wag ito muhikap at tumubog short, ikaw pa bang nihikap yun? Di ba? Nakasuyop yun ka, kay huyang yun ka. Sa nadamag yung barkada, kasuyop man yun. Pero pati kung imong undang god, sa una, kada simana, katulok kang musuyop. Karon, kausa na lang sa kabuwan. Masakpan pag yun ka. Dawata lang. Pero ang imong paningkamot, naa naman yun ba? Huyang lang. Ang Ginoo anak mo tanaw nato nga, liwat taniya. Siya? Di na kinahanglang perfect kita. Ang gikinahanglan sa Ginoo, mulahutay ta pagsunod niya, bisan pa from time to time nagkapakyas-pakyas ta. Og maunay makahatag natog tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Munang moingon ang atong salmo. Sa itong salmo, limot naman ko ato. Unsa to? Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kinsa may makapasinggit sa tibuok yuta sa kasadya, ang mga taong liwat ni Kristo. Katubang makalahutay sa pagantos o sa paghigugma sa iyang isig katao, bisan pa magnag-agas ng iyang mga luha. Mao gyud na ang makapasinggit og kalipay ngadto sa uban. Hibaw man ko nga dili tanan nga nipalit na tog slot, hayahay ang kinabuhi. Nay uban hastang ilang snacks, ilan ang gisakripisyo, hastang ilang igpapalit og bag-ong cellphone, wa na lang nila gipalit, gubaon na kay taong cellphone kay ipalit og slot. Di ba? Na ganito nga uban nga nipalit og slot, gibiay-biay sa iyang kaila. Na palit-palit ka tuom sa kanang siyano Katubang dili sa taon mga Katoliko, pailad man ka ng pariya. Pero congratulations sa nidawat sa pagpalit, nakasinggit nagkalipay ang atong mga parokyano dinhi nga magtan-aw aning atong simbahan nga anang makaingon kita naagyoy gibuhat ang Ginoo, no? Ramsan mo buhain taon ano ba? Singgit mo sa kalipay. Mabutana nga dinhi gahapon tungtong sa adlaw pa-picture dire, sige gid siya lingi-lingi pa-picture dire kay nindot jud kuno kay nako kapila man ka naka tampuan siya di nako kaiha pa dire wa man sa ko magtimaan pero sukad gyud kung nakakita nimo mga almost 2 years na nga maligya kag slot mo palit gyud ko og labing minus usa ka slot
Unang pertigin niyang pamicture diri kay naka-appeal gyud kuno siya ani. Nako sige na diha kilid ka nang naang bangko ka naka-appeal ka na. Ana no. Nya malipayon kay siya nga nakakita dinhi, nakasinggit ang iyang kasing-kasing og kalipay tungod nato nga nagsakripisyohay. Ay napasalamat kita. So gahapon gamay ra man taghalin. Atong halin gahapon kay 74 slots ra. Pero daghan sa ninyo no? Atong pakpakan ang namalit, no? Uy, nausab na ang atong total. Ang total slots natong nahalin niabot na og 5,000 slots. O, di ba? Pakpak. 12,000 kinahanglan patag mga 7,000 ani ka slots da. Pero way siguro na sunod tuig, atong tuig naman basig sunod buwan horot na siguro niya. No? Daghan tang mag-ambisyon nga maliwat tas Ginoo nga mohatag kana mao ginay tuburan nga makasinggit ta sa kalipay. Tinuod ang luha muagas sa atong mga mata, usahay ang dugo muagas sa atong lawas sa atong pagsunod ni Kristo apan maunang panahona nga ang ato sang kasing-kasing makasinggit sa kalipay. Ug ang kalibutan muduyog nato sa pagsinggit sa maong kalipay. Munay trademark sa usa ka tinun-an, usa ka follower, usa ka disipulo ni Kristo dinhi sa kalibutan. Kining atong ebanghelyo karon murag konklusyon na ni sa pasabot ni Kristo unsaon nga mahimo gid tang tinuod nga mabungahong sanga. Iyang sanga isip siya maoy punuan, vine and branches. Ang relasyon di ay sa punuan ug sa sanga kung atong tan-awon dinhi sa atong ebanghelyo, higala di ay sila. Higala ba? Muna ang Ginoo matud pa ni Kristo nakighigala kanato. Dili na taniya tawgon nga mga sulugoon kung dili higala. Lingi ako nun ang imong tupad. Nyaing na siya, higala ko nimo. Yung napungutan na ba yun? Am I your friend? Kaya mao man dahil ni ang best yun nga ekspresyon sa gugma. Kaya nga man siya, paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Nindot kaayo ng mahigugma nga himoong higala. Na may usahay god mahigugma ta nga himuon nato siyang atong murag patron. Patron ba kanang hikap-hikapon, ampuan. Nasa usahay mahigugma ta kay himuon ra nimo siyang murag imong maid or imong driver, imong sulugoon. O nang ganahan kay kuan na niya gyud sus. Di love gyud na nako siya kay grabe mo serbisyo, grabe ka dedicated, grabe ka loyal. Mo na himuon nimo siyang personal security guard. Mo nang di ka let go niya. Or imo siyang higugma kay himuon nimo siyang murag imong property. Kana bang imong posisyon nga imong anak, nga imo siyang hapon-hapon, kugos-kugoson, halok-halokan, kutob ra gyud diha. Nya din agani nimo pwedeng hikap-hikapon, halok-halokan, itsapoy ra na. Di ba na sa na yun, nana? Nga imong gihigugma. Pero ang nindot gyud ay nga higugmaon nimo tungod kay gipili nimo siya nga imong higala. Ano bang ikaw mo inipili mo na ingos Kristo diri, dili man kamo mo inipili nako, ako mo inipili ninyo. Choose your friends. Ikaduhang link ikonomi. Og imo gani nang pilion nga higala ang imong tupad ing na gipili tika. Gipili tika higala. Ana. Kay usahay ra ba mamili mo kita higala. Natural man na padiroy ato man ang katungod nga mopili ta. Na magay tay eleksyon kay mopili tag leader mo lagi.
Pero si Kristo, ningon siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So, anita mo tanaw, giunsa ni Kristo pagpili o higala nga mao kita. Giunsa man niya pagpili. Unsa may iyang mga standards nga haron pilion. Kung atong tanaw ng iyang mga pinili katong 12 ka apostoles, kay puparihar man sa iyang standard atong tanan, hangtod karon maorang yapong standard. Ang pagpili niya, unas tanan, mao gyud ang basihan ba? Ang basihan, kadto yung muduol niya. Katubang musunod niya ba? Kay gikan sa tanan nga nagsunod niya, nipili dayon siya 12 ka apostoles. Iyang gihuwat nga musunod niya. Ana, kamuron kay kita ron ni aman ta dinhi suod man ta ning simbahan. Sa ato pa nagpakita tag aksyon nga nisunod ta ni Hesus. Karon higala na ta ni Hesus. No. Basta mo sunod. Unya rog na ay magsigig sunod-sunod nimo, magsig-anas kamot. Ma'am, ana, sig-ana. Pilion na nimong higala. Oy. Unya rog na ay magsigig sunod-sunod nimo kay gusto ra kang tulison. Tiunan ka dire, maghuwat lag saktong higayon. Unsa man? Imo na siyang himuong higala. Hindi man mamutubag. Ang musunod ba? Una ay first standard, ang musunod. Unya rog na ay magsigig sunod-sunod nimo manguyab. Unya ilado kayong manuyupay. Saban, himuon nimong higala. Ayaw nagsugta pero himuong higala o kontrahan. Naaroy magsigig sunod-sunod nimo kay magsigig hangyo nga padugangan ang utang. Unsa man? Kanang mo kuan ka, mohimo kang higala no nganlan nimo bagagnaw. Sa ato rong mga nidaog nga mga kandidato na ay magsigig sunod-sunod unya kakontrapartido nimo kay musod og posisyon sa imong administrasyon, himuon nimo higala. Kani ba mga inani, basta ang una requirement musunod. Nya ang ikaduha nga kana ganing requirement nga pwedeng muuban ba mo masugo sa pagsangyaw sa iyang kausa. Mo nang siya panglakaw kamo. Pag humagsunod, iyang gisultihan sa tanan nga angay isangyaw, niya ingon din panglakaw kamo. Kanang musunod, inigsulti niya, parehagos mga higala, adto tangad do na. O sige, ana, magkahigala, yung mo, magkabanding yung maayo, kay musunod man. Niya kasagaran na ba ni mga higala, no? Lagyo, kay na silang abutan. Biyaan ko na ilang parents. Di gina muling ilingi o kana mga parents o ban pa diya basta kita gani kag imong best friend. Lakaw gina bahala nagang lakaw ana way klaro. Mga tawa pa na igabot sa unahan asam dita padong sa bitaw no asam dita. Mga tawa ra na anang enjoy kay nang lakaw. Manglakaw gyud. Mulakaw kuyog nimo. Higala gina nimo. So mo nay sunod nga requirement. Nga ang kinatas ang requirement aron kita mahimong higalas Ginoo magpakamatay para sa higala. One for all for one. May kamo karon ni adinhe o kamong naa sa online na nagsunod. Kapasar mo aning tulo ka requirements para mahigala ta ni Hesus. Una, musunod. Kaduha, masugo. Ikatulo, magpakamatay para ni Hesus isip higala. Kana, pasar ganita na, matud pa ni Hesus, mamunga mugdaghan kay mga bunga nga makaayo sa kalibutan. Ug mauni ang sikreto aron ta mag-anam gyud ka mauswagon
og labaw sa tanan kanig yung kalipay. Di jud ka kakita og managhigala nga dili malipayon. Bisan pagpanahon sa ilang kasakit, basta magkapundok na sila, mangagas na ilang luha, maubaday, mauba, uy, kana ganing kuan, kana ganing, o sa nga kana ganing condolence, namatay, pero pagkuyo ganin na sila, musmile na sana ikatadaran, ay pagsige diag hilak, uy, ngaon ta na, smile san, mahid luha, kaon lang san, gibuhagan, kasi imong boyfriend, or sa imong girlfriend, ay sus ay kabalaka, kamo na lang likuan, natupo-tupuo na nila, bati ang nagnaong, sige din, istorya, hangtod, mga tawa na lang sana sila. Kaya ang higala man God, maningkamot yun na malingaw, malipay ang higala, dili tiwasan, nga karon saan man ni nato paggamit, nindot kaayo nga sundon sa nato si Kristo. Una, ang himuon na itong higala, kanag yung labing dool na to, kanang nisunod. So kamong mga asawa, himo ang higala ang inyong bana. Ngayon sa man nimo, magpakamatay ka para sa imong bana. Sige, testingin ko na ninyo ron, na inyong bana diya. Sige, huwag na agad sa imong tupad, lingi aing na pakamatian ti ka. Sige, mga asawa. Yung mausa na ibuhaton sa mga bana, ngadto sa asawa, magpakamatay, dili lang magsigig pahimulos, magpakamatay yun. Diri sa unang pagbasa, ang gibuhat sa mga apostoles, mga leaders ba, nagpada silang suwat, ngadto sa ilang mga kauban, bagong nisulod, dito sa Antioquia, nga nasubo tungod kay ang pipila ka mga magtotoo nga mga Hudiyo, namugos nga sila kinahanglang tulion, i-circumcise. Kung man siya, racial differences. Racial ba? Cultural differences. Dili ni siya maoy basihan aron ta maluwas. So mga Hudiyo, nga mga leaders, kaya may unang leader sa nagsunod ni Kristo, mga Hudiyo man to, sila San Pedro, sila San Pablo, nag-meeting, niya pag-meeting nila, niingon sila, dili ta muhatag o bugat nga palasunon nila. Mautong pagpadaan nilang suwat, ang ilarang gidili, mao ang paghimo og sala. Kay common man na nato, kanang sala, God, kung na siya, transracial, transculture. Kana bang di na mo ilag culture, kanang pagpangabit, kamao ana ang Pinoy, kamao ana ang Americans, kamao ana ang Russians, Ukrainians, kamao ana ang mga Arabo, kamao mga Muslim, oy, kamao ana ang pangabit. Sa pelain, ambot kang basta tanan kamao, kanang sigig simba, kanang way simba, kanang mga adik o kanang uban kamao na mga bit, way giila ana mo na likay ang sala aron parihas ta. Mao na pinakakuan. So sa dihang ila ning gisulti, matud pa nagmaya sa gisulti diri sa kuan sa katapusan. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. No? Ninduta, no? Makapadasig nga mga pulong. Kaning pulong, duham ni iguan na ay makapadasig, na asay makapaluya. Kamu karon nisimba mo din inighuman ron ani, maluya mo o madasig. Nindota. Ako ang makapadasig ginako kanang yung moingon, pader mo palit kog slot, ikabati ginako ana text. Nindota paminawon. Aka mo di mo ganahan maminaw nga ang atong slot nahalina na sad ta. Nindot oy.
Nga gahapon nga tunghalin niabot og 121 ka slots. Oh, pa. Sus, nindota aning 121. So niabot na ang atong tanang halin og sa DOPS og 4,926 ka slots. Oh, pakpak na sa. Nindot ana. Nga karong adlaw kamo mamalit na sad mo. Basin ba day ugma makareport ta nga atong halin 5 ra. Uy, madasig ra punta kana ini palit pero murag mas dasig gid no og moingon ta atong halin niabot og 300 ka slots. So dindota ka no. Abot lang ka, maabot ba ka na? Ang kuya mo abot og 1,000 ugma i-report nako karon ba nay mo palit karon? Nabiya na yung mga shocking kayo nga inigtanaw na ko sa bank account. Nganong ni ama ni 100,000 nga nisod? Na adin ni palit og 100 ka slots. Oh, nindota lagi. Kinahanglan ra batag mga 12. No, layo-layo pa ni pero sige lang, di lang ta ma-discourage sana kay ang Ginoo kanunay mo imbitar og mga higala. Mo na kaning mopalit na tog slot dinhi, dili sila maoy nagpili. Gipili sila sa Ginoo aron mahimong kauban sa pagpalambo nining atong simbahanan. Nya sa atong pagpalambo nining atong simbahanan, anhi dinhi mag-anam og ka lambo ang atong paghigalaay. Kay kana manggong higala mutampo gina. Mutampo kana mga Judas mupahimos mao to sa mga higala ni Kristo nga gipili dunay Judas usa ang iyang buhaton magda siya sa ilang puntil magsigi siya pangawat mupahimos nasa dinhi magsigig simba sige ra gyud pangayo pero di gyud mohatag bisan ganis kolekta wa gyud daghan kay siya excuse pobre man ko Lord wa man ko ikahatag ana tagai usa ko aron na ako ikahatag ana unahon gid usa ang kaugalingon ba makasarili oy sa mga maghigalaay mabungkag na basta mahimo ng selfish ang mga barkada mabungkag una daghan kay ta dinhig mga selfless nga mga parishioners selfless tungod kay bisag unsay panginahanglan sa atong katilingban nga Kristohanon labi na dinis atong parokya naagid na sila sa atong tubag sa Salmo nindot kay tanan daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo kanindot nga ang atong parokya dinhi daghan na kaayong mga nasod nga narepresentahan og mga higala. Kana lang na imanhi dinhi, may mga pader, gikan ko sa Canada, gikan ko sa Australia pader, picture ta. Nindota no? Na dito gidaig. Mura ba gidaig niya ang Ginoo dito siya sa Canada, dito siya sa Australia, dito siya sa Amerika. Gidaig niya ang Ginoo pinaagi sa paghatag dinhi og iyang hinigala nga contribution palit og slot. Nang lipay kay ko din yung dagko kay kog ngisi gipamaula na gud niya kung dinian. Sige ngisi labi nagmaglinya ana padir sus padir gikan ko sa bulhoon gikan pa ko dito sa daghan kay mga lugar ba lain-lain lang lugar lain-laing nasod makaingon ta hasta no mo na ni ang katumanan kinsa ra may makatuman ani ang mga higala kay bisag asa pa ng lugar ang higala ang banding ana gina muna salamat kaayo og ato ning i-extend dili lang dinhi sa atong parokya apil na sad ang laing mga parokya munang usa gid ta kasimbahan manglakaw ta og isangyaw nato nga ang paghigalaay maoy importante dili ang pag-iyahay ang pagtinabangay sa pagsulbad og problema dili ang pagsiguruhay lang sa atong kaugalingong problema. Nga nabitang naimuhangyo nako diri og misas patay
Nga ining tan-aw nako dito sa patay, murag panagsa ra gid nako makit-an dinhi. Makaingon gyud ko, salamat in town kay sa katapusan nakolektahan na gid ka. Kaya na magyuban di kay musimba di gid nato makolektahan. Pasabot dili ba sila katampo ba sa kaayuhan sa atong simbahan. Pero pasalamat yun ko kay ini kamatay mo request yung misa. Dugay-dugayon pa maingon sila dire sa una kay di pa bawal pa biya to sa una ya. Sus saragid kamisa maghilak-hilak pang tagtungod pa diroy kada gabi ilang ayaw kay bawal pero was la kay bawas akong kasing-kasing ganahan gyud ko kada gabi kay panagsargo na mo anhi dinhi sa una kada gabi na to aron mabawi-bawi. Dili na mao ha. Ako ba nga sa dip-at mga matay atong ipakita nga ang ato sang nadawat sa Ginoo itampo nato sa katilingbanong kalihukan dili lang manghangyo tag misa manghangyo tas presensya sa pari inig kamatay na ayaw huwata na dili ta magpundok aron magampo para sa usa ka tawo tungod lang kay patay na ayaw samtang buhi pa, himuan na ng higala, aron magpundok-pundok na ta sa mga kalihukan na Kristohanon. Di ba? Magpundok-pundok ba? Dili na magpundok lang ini kamatay, manghuam dayog tent, unya ang tentra ba, anhagid ibutang sa karsada, siradaan yung usa ka lane sa karsada, kay para kunos namatay. Di man na siya ngilad tingali, pero ug ingon ana man hasulon gid nimo ang publiko tungod kay naay namatay samtang buhi pa tabangan sad nato ang publiko ang kuya og hasulon nimong publiko samtang buhi pa ka kay di gyud ka mo apil sige lang ka diyan pahimo sa gihatag sa publiko ni kamatay nimo imo pag yung hasulon di na hinuon kaagi kayo may na sa ako bang gusto ba nga mag-anad-anad ta sama ni Kristo magpakamatay para sa atong higala pasabot kalimti ang imong kaugalingon ihatag na ngadto sa community of friends which is nga mao ang simbahan.